Mga kapuso, nasinati ba ninyo ang usa ka maanyag nga kasinatian samtang nagsakay og jeepney? Sa matag hunong, adunay manaog, adunay magpabilin ug adunay musakay. Sama sa mga istorya nga magtagbo ug magbulag sa atong kinabuhi. Ato sig pagawas nga bagong single sa Cinco Mano nga Manong Wag Po, maghisgot kini sa usa ka tawo nga nanginaot nga dili unta mohunong ug padagan ang gisakyan ni ining jeep aron iya pang makauban ang iyang hinigugma. Busa mga kapuso, ayaw kalimti ang pagpaminaw sa Manong Wag Po sa tanang digital music platforms. Iparating is yung po mga listeners po namin, meron po silang karami sa nararamdaman nilang kung ano man na paghihirap or loss na nararamdaman nila sa kung kanino man nila nararamdaman yung damdamin nila. So nangihiramay po kami dun sa nararamdaman nila. So gusto namin iparamdam bilang sa mga Pilipino din na usual nagko-commute sa araw-araw na gumagamit ng public transportation natin, lalo na sa mga jeeps, na mas makarelate sila na parang something na story na iikot sa isang jeep na araw-araw nilang ginagawa.